daw. Kaang! Ma'am, palit mo kaang, ma'am. Sabi rice, kaang. Hi guys! For today's video, mamaligi ang kaang. Hi! So, manuroy nami. Nami diri sa Kamada ni Tino. Kamada mag-pet. Daw. Kaang! Kaang. Bago lang sila nagpalit ng kaang. Pet. Sana all sweat. So, ayun. Nabot kami guys. Yun na yun siya. Hi! Uli namin. Yun lang. Nabitin ko. Hindi pa kayo maglaag-laag. Sila akan. Nabitin siya. Goodbye. Bye-bye. Thanks for the ride. Sunod na pod. Bukid Mugma. Bye. Goodbye. So, muna to among journey sa pagbaligya o kaang. And I thank you.